narito gapon. Ano? Mga unta mga bayad ay kuan ka ng munggos, muutan niya. Dunay okra, alugbati, tinangkong. Dinay subak, pritong isda. Kaunta kaon. Banata na to yung gulay. Lami kayong utan. Kaon ka mga bay. Bising-bisi ang lakas panahon. Hindi natin kalimutan kumain. Kalami na lang sa utan. Kumusta ang first day of school ninyo diya? Nung adiresos. Di mga eskwela kay wala gi maestra. Saon na lang. Mingaw man sila maestra. Lami sa utan. Subak isda prito. May nga na bitabo kay mo manghulboton nga wa pa maestanan. Di. Di gid kanang maayos siya nga mo defrost. Balik ka kuan. Man, Di. Para na ko na. Inadom mo ko niya so pagkahulbot mo inadom na. mga bay ay paghimo na. Paorot sa na. Kuan buslok. Buslok. Mga ni mahurot naman arong adlaw pag andam na nandaan butang sa box. Nami kay ang utan, fresh kay ni nga mga gulay bagikan sa bukid. Kaya dito mamibukid. Gamay lang sa ang rice, kung kaunon. Ito magpalabi utan ang atong daghanon. Utan. Pangaan mo daghang okra kay ang okra anti-cancer ng okra ba.
Bok. Bok. Unsa day mong ananawon diha? Ha? Unsa mong ananawon diha? Ha? Ah. Lami na lang sa utan. Pero buyag. Sinaw. Bok, mahigop di adi sa electric fan. Bawaan ako. Unsa ni isda ah? Pag maulan kung taman mga bakip. Tumig bukid gapon. Mga natamaan at kay sige. Tindog og dugay ba no? Di lakaw-lakaw. Nakit yun ang mga kaunuran.
Lanlan lang ta ni isda. Inauna na to ang isda sa lawas. Grasya sa Diyos. Salamat.